So mga kaigsuonan, si Kristo adunay duha ka pagkahimugso. Nahimugso siya sa espiritu didto sa Dios Amahan sa langit. Una nga pagkahimugso. Og nahimugso sab siya sa ikaduhang pagkahimugso sa tawo didto sa tiyan ni Maria. So mga kaigsuonan, atong tun-an ang unang pagkahimugso ni Kristo. Sa didto pa siya sa langit. Sa wala pa'y tawo, wala pa'y kalibutan, wala pa'y yuta, langit, wala pa ang tanan. Si Kristo nahimugso siya dito sa langit, uban sa Amahan, sa paghimo sa kalibutan. So si Kristo, saksi siya o kuyog siya sa pagbuhat sa tanan. So atong pamatud-an dinhi sa Juan 1 versikulo 18. Walay tawo nga nakakita sa Dios sa bisan unsang panahon. Ang bugtong anak lamang nga anaa sa sabakan sa Amahan, siya ang nagpaila kaniya. So mga kaigsuonan, kay wa may tawo nga nakakita sa Dios sa bisan unsang panahon. Apan ang anak lamang maoy naka kita og nagapaila sa Amahan nga siya mao ang Amahan sa langit, mga kaigsuonan. So meaning si Kristo dili siya tawo, kun dili Dios siya, kay kung tawo siya, dili siya makakita sa Amahan. So niadtong panahon nga didto siya sa langit, sa wa pa siya mahimugso, naa siya sa sabakan sa Amahan. Unya sa ato na siya, mga kaigsuonan, dili na siya matawag og matres in the bosom of the Father, sumala sa Biblia. So si Kristo dili gid siya tao before, tungod kay siya nahimugso sa langit, sa wala pa siya magpakatawo. Kung atong basahon dinhi sa Juan 1:1, si Kristo usa ka Dios, pulong siya nga Dios. Nagingon ang pulong sa sinugdan mao ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios. So ang pulong kauban siya sa Dios. So meaning kauban siya sa Dios Amahan. So kana siya nga pulong, kay kauban man siya sa Dios, kanang pulong Dios sab na siya nga kauban sa Dios. So buot pasabot kanang pulo nga Dios, mauna siya si Kristo, tungod kay dinhi sa Juan 1:14 nag-ingon dinhi, og ang pulong nahimong unod, og nagpuyo ipon kanato, og atong nakita ang iyang himaya ingon nga sa bugtong anak gikan sa Amahan, puno sa grasya og kamatuoran. So kay ang pulong nahimo mang unod, kinsa may nahimong unod, kinsa may Dios nga nagpakatawo, way lain si Kristo. So si Kristo before, pulong siya nga Dios. So atong nasaksihan nga si Kristo, Dios gyud siya, sa wa pa siya magpakatawo. Una sa tanan, nakakita siya sa Dios, ug siya ang nagpaila sa Dios Amahan. Meaning kay nakakita man siya, dili siya tao, kay wa may tao nga nakakita sa Dios sa bisan unsang panahon. So si Kristo Dios gyud siya, mga kaigsuonan. Asa man nato mapamatud-an nga si Kristo dili tao before? Atong mapamatud-an, mga kaigsuonan, diha sa Proverbio 8 versikulo 25. Atong basahon ang maong kasaysayan sa atong Ginoong Hesus. Nag-ingon sa 25, si Kristo nag-ingon ini, sa wala pa mapahimutang ang mga bukid, sa wala pa ang kabungturan, ako nahimugso na. So wala pa kuno ang kabungturan, nahimugso na siya. So natao na si Kristo. Wala pa ang mga kabungturan, meaning wala pa ang yuta. 26, samtang nga wala pa niya mabuhat ang yuta, wa pag yun makahimog yuta, ni ang mga kapatagan, ni ang sinugdan sa abog sa kalibutan. So wala pag yun ang kalibutan, bisan ang mga abog. 27, nag-ingon siya, sa diha nga natukod niya ang kalangitan, didto na ako. So si Kristo, wala pa'y kalibutan, wala pa'y mga yuta o langit, didto na siya, nahimugso na siya kauban sa Amahan.
Atong ipadayon sa gipahimutang niya ang usa ka lingin ibabaw sa naong sa kahiladman. Unsay buot pasabot sa lingin? Usa ka kalibutan nga lingin. So kining kalibutan nga gihimo sa Ginoo sa wala pa ni mapahimutang, si Kristo didto na siya. Nahimugso na siya sa 28 atong basahon. Sa diha nga gihimo niyang malig-on ang kalangitan sa kahitasan, sa diha nga ang mga tuburan sa kahiladman nahimong mabaskog. 29. Sa diha nga gihatag niya sa dagat ang iyang utlanan, nga ang mga tubig dili magalapas sa iyang sugo. Sa diha nga iyang gilaraw ang mga patukuranan sa yuta. Unya ako didto tupad kaniya ingon sa usa ka batid nga magbubuhat, og ako sa matag adlaw maoy kahimuot niya. Nagakalipay sa kanunay sa iyang atubangan. Mauna si Kristo. Sa naglaraw pa ang Dios Amahan sa paghimo sa kalibutan, didto na si Kristo tupad sa Amahan. So, nagpasabot nga si Kristo dili gyud siya tao before, kundili Dios gyud siya, mga kaigsunan. Kay sa wala pa ang yuta, langit, wa pa nahimo ang tibuok kalibutan, si Kristo didto na siya kuyog sa Amahan. So dili gyud siya tao. Dili tao si Kristo before, mga kaigsunan. So ang pangutana, kano sa ang tao nahimo? Kay si Kristo dili man gyud siya tao sa sinugdan. So kano sa man nahimo ang tao? Genesis 2 versikulo 7. Nag-ingon dinhi sa city sa Genesis 2, o giomol ni Jehova ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihoypan niya sa mga buho sa iyang ilong, sa gininhawa sa kinabuhi, ug ang tawo nahimong kalag nga may kinabuhi. So mao ni siya, mga kaigsunan or mga kahigalaan, ang pagkahimo sa tao. Gikuha siya sa abog sa yuta. So kung wala ang yuta, wala pa mahimo ang yuta, dili gyud mahimo sab ang tawo. So si Kristo nahimugso siya, wa pay yuta, wa pay kalibutan. So mangutan ako, kanusa nagsugod ang tawo sa diha nga naa na yuta, ug ang unang tawo mao si Adan. So wala na ilaing tawo nga una pa kang Adan, kundili si Adan gyud ang una. Si Kristo sa wala pa si Adan mahimong tawo, nahimugso na siya sa espiritu. Gitawag siya Dios, mga kaigsunan. So mauna siya nga si Kristo dili jud tawo before, kay gipanganak siya sa espiritu nga Dios before. So dili gi siya tawo. So kung gipanganak man siya sa Dios, so meaning Dios sab siya. Kung gipanganak siya sa espiritu, ang gianak usab espiritu. Dili pwede nga gipanganak siya sa espiritu, ang mahimong anak tawo, sama ra gud sa tawo. Kung ang tao manganak, ang iya pong anak, tao sab. Dili pwede nga manganak ang tao, ang mugawas sa tiyan, kanding or baka. Dili pwede. Kung dili, tao sab ang mugawas. Mausab si Kristo ang Dios, nanganak ang Kristo Jesus. So si Kristo sab gipanganak, Dios man ang Amahan, Dios sab siya. Espiritu man ang Amahan nga nanganak ang Kristo, espiritu usab ang gipanganak. Atong basahon sa Juan 3 versikulo 6. Nagingon dinhi ang pulong nga ang gipanganak sa espiritu, espiritu man. Nagingon sa Juan 3 versikulo 6. Ang gipanganak sa unod, unod man. Ang gianak sa espiritu, espiritu man. So kung ipanganak ka sa unod, unod sab ka. Pero kung gipanganak ka sa espiritu, simpre espiritu gid pod. Kining si Kristo Hesus sa wala pa ang mga tawo, wala pa'y langit, yuta, gipanganak siya sa espiritu nga Dios nga Amahan. So espirituhanon sab siya or Dios sab siya before kay gipanganak man siya sa Dios. So Dios gyud si Kristo before, dili siya tawo lamang. Dili siya tao lamang, mga kaigsunan, kay nga naman gipanganak siya sa Dios, so siya pod nga naanak na Dios sab siya or espiritu before. Karon mga kaigsunan, kung atong basahon dinhi sa
Herbiyohanon versikulo 1 o kapitulo 1 versikulo 5 ato gyung mapamatud-an nga gipanganak gyud siya sa Dios Amahan. Naagi tay mabasa nga gipanganak gyud si Kristo. Sa Herbiyohanon 1 versikulo 5, kay kang kinsa sa mga manulunda siya magapamulong sa bisan unsang panahon, ikaw mao ang akong anak, gipanganak ko ikaw karon, ug usab ako mahimong amahan niya, ug siya mahimong anak nako. Ang amahan jud mismo ang nag-ingon nga gipanganak ko ikaw karon, ikaw mahimong anak nako, ug ako mahimong amahan. So gipanganak siya sa espiritu, wala pa siya mahimugso kang Maria. Wala pa siya matao diha sa tiyan ni Maria. So dili pa siya tawo sa gipanganak siya sa amahan. So before Dios gyud si Kristo. Nganong mabasa man nato sa Biblia nga si Kristo tawo, tungod kay gipanganak sab siya sa tao. Si Kristo adunay duha ka pagkahimugso, dili kay usa lang ka pagkahimugso. Si Kristo, sumala sa atong title, so buot pasabot, kay si Kristo doon naman siya duha ka parte sa pagkahimugso. Nahimugso siya sa espiritu, nahimugso sab siya sa unod ngadto kang Maria. So kung atong tutukan lang didto kang Maria nga si Kristo nahimugso sa tiyan ni Maria nga tawo, so makaingon kita nga si Kristo tawo lamang. Pero kung atong subayon gyud ang iyang kasaysayan kung asa siya nagikan, dili siya tao lamang kundi Dios siya sa sinugdan. Unya sa nagpakatao siya, nahimo siyang tawo. So mao nang makabasa ta sa Biblia nga dunay mabasa nato si Kristo tawo. Pero wa tay mabasa nga si Kristo tawo lamang. Naay mabasa nga tawo kay nagpakatawo. So una, nahimugso siya sa espiritu sa Dios Amahan, gipanganak siya. Unya nahimugso sab siya sa tawo nga mao si Maria, nahimo siya nga tawo sab ang gipanganak ni Maria. So mao na siya ang kamaturan nga kanang si Kristo Hesus dili siya tawo lamang, kundi usa siya ka Dios sa sinugdan, unya nagpakatawo. Asa man nato mabasa nga si Kristo sa sinugdan, o asa nato mabasa sa Biblia, direct lang tama kaigsunan nga si Kristo Dios dinhi sa unang Juan kapitulo 5 versikulo 20. Atong basahon, nagingon dinhi, og hingbaluan nato nga mianhi ang anak sa Dios, og mihatag kanato sa kinaiya nga matuod, og anaa kita kaniya nga matuod nga mao ang iyang anak nga si Hesukristo. Kini mauman ang matuod nga Dios, og kinabuhi nga walay katapusan. So unsa si Kristo, kini man mao ang matuod nga Dios. Dios gid siya nga matuod. Wa gyud pagduha-duha makaigsunan. Si Kristo Dios gyud nga matuod. Kay nganuman, nganong gitawag man siya Dios nga matuod? Tungod before sa wa pa siya magpakatao, Dios gyud siya. Ug ang nanganak niya Dios nga espiritu. Siya usab nga gipanganak, Dios sab nga espiritu. Dili pwede nga ang espiritu manganak siya tawo. Kundili ang iya pong ipanganak espiritu. Kung Dios ang nanganak, Dios usab ang mahimo niya nga anak. So mao na siya. So ang pangutana atong iklaro no. Manganak ba diya ang amahan nga wala man siya matres, di man siya babae? Manganak siya espirituhanon nga pagpanganak. Ang pagpanganak sa tao nga unod nun lahi kay mag-agi gina sa matres, ug ang laki dili pwede manganak kung manganak taingon nga tawo. Kay ganuman kinahanglan manganak ang tawo na naagi siya ay gitawag og matres. So ang babae lagi manganak kung tawo. Pero kung Dios sa espirituhanon nga pagpanganak pwede manganak ang laki. Tungod kay Dios siya ganuman. Ang Dios walay matres. Pero ang giingon sa Biblia, in the bosom of the Father, naa diha si Kristo sa sabakan sa amahan. So wala sa matres, na sa sabakan spiritually. So sa gipanganak si Kristo, pinaaging pulong, gipanganak ko ikaw karon. So nahimugso si Kristo, pinaagi sa pulong nga nag-ingon, gipanganak ko ikaw karon. So nahimugso siya.
So mao na siya ang pagpanganak sa amahan nga espirituhanon nga Dios. Dili pinaagi siya og matres. So na himugso si Kristo sa espirituhanon nga pagkahimugso Dios siya, ug nahimugso sab siya sa tawhanon nga pagkahimugso ngadto kang Maria. So muna nahimo siyang tao.